paghabi sa Tribong Blaan sa Polomolok, South Cotabato, usa ka pamaagi sa pagpakita sa mahinungdanong papel sa kababayen-an sa komunidad sa lungsod. Apan gikabalak-an nga mahanaw ang maong tradisyon kung dili kini masuportahan. Ani ang unang hugna sa RTV Presents ni Efren Mamak. Ilado is si peace-loving people ang Tribong Blaan nga usa ka indigenous tribe nga sagad namuyo sa mga kabukiran sa Mindanao. Sa Barangay Landan, Polomolok, South Cotabato, mas nailhan ang mong tribo gumikan sa gipakitang mabulukon nga kultura nga gitawag nga tabi. Usa ka weaving tradition nga garbo sa maong tribo. Ang paggama og biste nga gikan sa mga pinauga nga abaka nga tanumsab sa maong tribo. Usa sa naguna nga nagpadayon sa mong kultura, sila Mina Dulo Gulili, 64 anyos, ang ikaduhang anak ni Yabing Dulo Masalon, ang nahimong National Living Treasure Awardee o Gawad Manlilika 2016, nga nagsilbi isip Cultural Master of the Blaan Weaving School of Living sa Polomolok, una kini mitaliwan niadtong tuig 2021. Dili matud pa sayon ang maong paghabi, sanglit ang abaka nga material, kinahanglang mabusisi. Mahirap sir kasi magtumba ka ng abaka, tapos maglanot, pagtapos maglanot, kusuhin mo. Kay para malambot tapos ibilad mo sa init para hindi para hindi mabugto. Yun. Pagkatapos na yun, magdugtong ka ng abaka. Piliin mo yung malalaki, tapos yung maliliit, di ba ipakain mo, pag-weave mo ilagay doon sa ilalim. Sagad moabot pa og bulan una mahuman ang usa ka tabi. Busa ang maong produkto, dili basta-basta. Aning mga sinina sa Blaan, isa na sa pinakamahal nga mga balor ba, presyo gani dito sa Manila, dito sa magakantidad og 30,000 ang isa. Sa Tribong Blaan, ang paggama niining klase mga produkto usa kuno ka pamaagi aron da maipakita nga ang kababayen-an dunay mahinungdanong kontribusyon sa komunidad. Oo, may ginagawa ka. Piling mo na may trabaho ko kahit hindi ka doon sa farm, may trabaho ka sa para makatulong sa pamilya mo, sa mga anak mo. Apan bisan pa man ginatudlo sa kabatan-unan ang maong tradisyon, gikabalak-an gihapon kini nga mahanaw kung walay mosuporta. Sabi ko sa mga gobyerno, di ba palag sila umakyat dito, magbisita dito sa amin. Sabi ko, sana tulungan nyo kami para masustain niya namin yung trabaho namin. Kasi yung nanay ko, yun ang tinatanong nila, yung nanay mo, yung benefit niya nakakuha sa akin, hindi. Kasi namatay naman si nanay, patay yung lahat. Hinoon matud sa barangay, dakong tabang na ang ginahimong lakang sa barangay LGU sa pagpahigayon sa IP Day o Indigenous Peoples Day alang sa pag-ilapa sa maong tribo. Unang-una gani ga-create me o katong IP Day. Every purok kinahanglan masunod gina sa activity ang IP Day namo or Blaando gani naa na may first reading karon sa Blaando Ordinance para sa pagtigom sa kulturang Blaan. Ang paghabi sa kulturang Blaan mudagan og kaping gatos na katuig. Gani kini ang ginasulob sa katigulangan sa lungsod nga kapin gatos sab ang edad. Among gisubay ang pipila kanila nga bahandi sab sa ilang kultura. Ato silang ila-ilahon sa ikaduhang hugna niining RTV Presents. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.